Mayong adlaw kaninyong tanan na nagpaminaw karon ng tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o gato ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ramon, minyo ug may 5 ka anak. Tagadaan Bantayan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron ninyong hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Dong Ramon, wa na biya tay bukas malungag din ay. Naningila sa di itong tindahan nga kung tangag dilata pag may aging simana. Kay ipangumpra na ko nun niya. Mo ba day? Hilang, mangisda ko ron. Mamasin ko basin daghan ako kuha ron. Saan nga, wam kayo ko yung nakuha nga isda god sa mga ngaging adlaw. Ay, mag-ampo lang ta dong. Basin pa day kung naanar ron. Mayon ta day. Mayon dagdagan tagkuha ron pre, oy. Lagi pre, ay wala yun may konsumo sa amo. Ita bitaw eh. Nihit mo king isda nga kuha na to sa mga miyaging adlaw. Lagi. Unsaon lang kung magpermi ni. Magut man yung pamilya na to ani. Lagi pre, ampo lang taan eh. Na natay kuha ron. Kumusta man dong? Daghan mo ko ha? Di kayo daghanday, pero main nila ni para karon og ugma. Mabayaran sa ito nato katong utang nato dito sa tindahan. Ay, sagdi lang doon eh. Okay na na. At least ba, naaki sawa, gyud. Ay, kapait ko na ng kinabuhis, pobre sa. Dong, Kung dato pa lang ko, di yung tamo maglisod nga akong pamilya. ay gupag-hunahon na anak eh. Igo na na ako nga. Ang akong bana, kugihan o buutan. Lydia. Nagkabala ka day. Maningkamot ko. Bahalag, mangingisda lang ko, pero maningkamot ko nga mahatag na ko ang inyong gikinahanglan. Salamat, Dong Ramon. Gidad ang tamugsudan din eh. Salamat, ma. Way sa pa yan. Ramon nakabantay ko. Nihugo ka man og maayo ron. Unsa man na akay gipamati? Wa man ba? Sa kago na tingali ni. Uy, pahuway gud in taon ha. Ayaw sigig hunaunaan ang problema. Kay kanang problema, naaara gyud na solusyon tanan. Ma, Kung wa na gani mo'y kaon, adto amit dito sa imong amahan. Ayog suluhan ang problemahan nimo. salamat, ma. Nga naman eh. Mura man kong magapas kong ginawa. Day. Dong, nasa mo ka? Day, kuha kong tubig dito paliw, eh. Ha? Okay, kadiyot. Sige, kadiyot. Ya, kumusta namang pamati ni mo? Arang-arang na, day. Ay, salamat taon. Kuyawan man tani mo eh. Doon sa di ka. Ambot nga no to. Di kalit mo lang to nga maglisod ko ginawa. Dong, Anong nang naon mo? nabalaka ko ni mo. Kung saan naman lang simba ko kung may daw tang hitabo ni mo. Di na ako kaya to. Day, way daw tang mahitabo na ako. Ay, pagunaw na, ana. Naa pa lang unta ti kwarta. Di magid unta kaingon ini kahago ba? Kung matabaho na lang ka ko. Kung mo trabaho ka, kisa may mo bantes itong mga anak. Dong, Pasag di ko nga manarbaho para ninyo. Sa pagkakaroon, nagkinahalan pa nimo nga itong mga anak. Kay ang duha, bandayanan pa kayo. ano ikaw? Ay, ayaw na lagi kabalaka na ako. Pahuway rin ko ang ani. Maukira ko. Dong,
Sukad to nahitabo nga mura kog maglisod ginhawa. Mao'y ako ang pagtuo nga ato na tong gabi una. Pero nausban ba yun hangtod nga nagsigi-sige na. Pero wa na ko gipahibaw nga kong asawa kay dili ko gusto nga mag-uol siya. Akong gitago nga akong gibati nga ingon ana kay di ko gusto nga hasta siya maproblema og apil. Unya, Kagrabe naman ang ubo ni mo, pre. lagi pre. Wa ka pa-check up na, pre. Murag, pila naman nakadlaw. Isang taon kong kwarta para check up pre. Kinikita na tos pagpangisda na rin. Pertira man ang taong gamaya ni. Bayad pa biya tag-abang anis bangka. Nausa lagi. Pero, pre, kung naagyapan ng imong panglawas, pre, ha, kay lisod na. Si Bakog, unsa na unya na. Dako unya kadaot kumao. Pre, Dong, asang para sandok din his kanon? ha? Ang sandok kanon ba? Ikaw may last mi kaon. Wa ko may bawday. Ha? Sabi ka may paw, uy. Nalimot ka di ni mo gibutang? Bag-upagay kang humagkaon. Oh, nalimot man ko day eh. Akadali, basta di mong nalimot, uy. Tingali biyag malimot na sa kang asawa ko di mo, ha? Lydia. Ano man eh. Mura maghiuot akong tukan. Pre. Uy, pre. Oh, Muram kang nanuspad, pre. Okay ra ka? sakit akong tukan, pre. Ay, sure na, pre, uy. Pre, pahuway sa dia, pre. Ako lang saan, eh. Pre. Pahuway, usa kay tingaling maunsa ka. Pag-inom sa tubig, pre. Oh, pre. Salamat, pre. Ramon? Ramon, nansa ka? Ramon! Magduhan ako kasimana nga wa mangisda tungod atong hitabuwa. Nagtuog ko nga madayunan ko ato. May nalang gani kay nabantayan na ko mismo sa kong asawa. Ang akong mga pangutana, mao kining musunod. Unang pangutana, nga naman nga anhi man kong maglisod o ginhawa kung muhigda ako. Posible ka nga nako'y sakit. Unsa magani? Ikaduhang pangutana, unsa makay posibleng hinungdan ani? Wa man tako'y bisyo pero nganong naama ko'y gipamati nga sama ani? Sa sige ka ni nagugunahuna sa problema? Posible ka nga stress ang hinungdan ani? Ikatulong pangutana, kinahanglan ba nga magpa-check up agyud ko para ani? O naara mo'y pwedeng ikarekomenda nako nga tambal nga pwede na kong imnon aron sa pag-obserba una kung angay ba kong magpa-check up? Ikaupat o katapusan, unsa man nga mga butang ang kinahanglan akong likayan aron dili nimo trigger ang akong gipamati karon? Doon na ba say mga pagkaon nga angay na kong likayan ug angay na kong kanon? Dili ba pwede nga mubalik ko sa akong pagpangista? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran. Ramon. Mayong adlaw mga sukingting paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa iyong mga medical, psychological, emotional, o mga drug-related nga mga problema. Usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. O dire
ba sa mong buhatan sa 3rd floor, OCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal nga mga problema, naa si Attorney Eileen nga andam og tagana nga mo tubag niya ng inyong mga legal nga mga concern. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is mao sa ni akong natubangan karon, no? Train your mind to see the good in everything. Usahay man gud ang atong makita sa usa ka panghitabo puro bati. Pero wa ta kay balo nga kanang uban ba blessing in disguise nga nagyoy nindot pod nga pinunta mensahe or kanang meaning ang mga panghitabo sa atong palibot. So we try to be optimistic, not pessimistic. So ang atong matatampo karong adlaw si Ramon. Minyo ni si Ramon, may 5 ka mga anak. Taga Daan Bantayan. Musta naman diya, naghan ko nga kaila das Daan Bantayan. Naot nga nindot nyong Pasko diya, no? So going back to our sender, si Ramon. Punto medical, ang problema ni Ramon. Unang pangutana, ngano man nga anhi man ko maglisod o ginhawa kung muhigda na ko. Pusyong ka na kung sakit, unsa man ka ni. Na ang tinimagong atong chest is na mga muscles, na mga muscles. Sumasa kung naibalan, kung panintag na kay dyspnea, medical term na sa maglisod o ginhawa, magtakilid kuno ka o higda, ha? Magtakilid ka, dili kay mo flat ka sa imong likod para nga ang imong chest muscle maka lugar pag contract kapag mong ginhawa ka sa imong lungs, na unya kinahanglan nga with proper ventilation basin pud ang imong kwarto pod mon og wa puy air nga makasud, no? Maglisod ka ginhawa. Posible nga naa kay gining gitawag nato og nocturnal dyspnea. Usa ni siya sa mga sleep problem, no? Ban gani ani mag-snoring, kusog kay mo hagok, maglisod di ginhawa. Pagkatpatanaw ka kamon og usa ka pulmonologist, na para masuta kung naba sila finding, no? Magtakilid pa ginhawa, magtakilid dili kay flat sa imong likod, ha? Sunod nga pangutana, unsa man kay posibleng hinungdan ani? Wala man unta koy bisyo pero nganong naamang koy gipamati nga sama ani. Sige ka ni nako gunahuna sa problema. Posible ka na stress o hinungdan ani. Ya, unsa may madulot ang usa ka stress, daghang kayong madulot nga negative, daghang kayong mga psychosomatic signs and symptoms, usa na niya na ang maglisod ginhawa, sakit nga baga, labad ang ulo, unsa na lang diha tungod magsigunhaw na og mga negatibo. So, remember, walay tao nga walay problema mon. Bisag doktor ni obra daghang problema. Si Attorney Eileen Batan daghang problema. So, depende na how we dance with the music, no? Ang problema ko no, gipaabot na sa kahitas-an nato dili sa pagsuway sa atong kahuyang, kundi pag-testing sa atong kaisog ug kusog nga mukig batok na yung mga problema sa kinabuhi, no? Ikanta na lang my way ng imong problema mo. Sunod ka pa ko tada, kinanglan bang mapacheck up yung ko? Yes, kinanglan kung mahimo lang, no? Na makasadaan Bantayan, sabay doon hospital dia, no? Ay, dakong hospital dia sa Bantayan na dito sa isla, ha? Nakabalo, doon mamudas Danau, no? Na may dakong provincial hospital dia. I'm not sure about Medellin. Naman po dia, na ay dagang hospital dapat sa inyo. Makita kag usa ka pulmonologist, na? Kay lisod bang ginhawang imong concern. Kinahanglan gyud ka para maobserbahan, ma-laboratory workup, ma-x-ray, kung nabay makitang finding. Sunod nga concern, unsa man ang mga butang nga kinahanglan akong likayan aron dili ko mo-trigger akong gipamati karon. Duda ba sa mga pagkaon nga angay na kong likayan ug angay na kong kanon, dili ba pwede nga mo balik ko sa akong pagpangisda? Pwede naman ka mo balik sa mong pagpangisda, no? Man mo gibutang og pila ba ito edad na ni mo mon. Pero pwede na ka mabalik sa pagpangisda, mas mayog na kay partner, para na kay istorya dito sa loud, nga akong balikon, mas mayog yun nga magpa-check up ka, usa ka adult pulmonologist. Bisag ordinary chest x-ray na makuan og wabay makita nga finding dia sa imong baga, no? So sa makausa pa balikon nako, magtakilid ka og higda. Kunya kinahanglan nga well ventilated ang imong room. Dili ba ingog maglisod-sud ang hangin kay usa man pud na. Okay? So hinaot nakasabot ka mon na sa imong sa akong gi-speaker nimo diha sa Daan Bantayan. Kining Daan Bantayan murag mainland man ni siya, no? Mainland sa Cebu province. Ang Bantayan katong isla. Naot na naka-recover na mo diha sa basig na stress lagi po ning na ating mga natural
catastrophes mahitabo, no? Okay, so once again mo, ako si Dr. Rene Obra, may naot nga na kay nakutlong nga pagtalunan sa Promulo Banser, din sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakareman. Daghang salamat o maayo. Handumanan so sa ka Ain't it funny? Is it just Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking pigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rose. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Let the love begin. let the love begin? It's where the road will lead us. Look at what we found. Make this moment turn out. Who knows where the road will lead us? Look at what we found. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Banilad, Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Rose. Happy 9th anniversary, mahal. For you. Unsa ni? Tanawa. Wow! Bag? Yes? Kinaiba ko usa ka ganahan og pag. Thank you, mahal. Happy anniversary. I love you. I love you too. Unsa man na si Hari, nak? Wa pa ni plano nga makigminiyok nimo? Sa tinuod lang man, no? Andam naman gyud ko, pero wa pa man gyud mag-propose si Hari, uy. Uy, dugay na gud kaayo mo. Siyam na mo katuig niya wa gihapon. Nak, ngano man ka? Ma, uhuot man ang akong dughan, ma. Naglisod ko kinhawa. Magpa-check up ta. Ayaw lang. Basin og stress lang ko sa trabaho. Pahuway og tarong, ha? Oo, ma. Uy, girl! Sa pa tayo nahitabo ni mo? Uy, hugol lagi ka. Maulagi. Wala gyud ko'y ganang mukaon lately, girl. Uy, anong man, okay lang ka? Okay naman. Pantay, ha? Wala ka sa tanim mo, uy. O, sa man, nakabantay na sa harian na. Wa. Pero sige lang. Mas maayo pod og dili siya makabantay kay aron dili siya mabalaka. Anong dili man nimo tubag si Harry? Busy siguro kayo ni siyang trabaho. Atoon ako sa siyang apartment. Ako siyang surprise. Magluto ko. Asa man tong iyang gunting, uy? Basig na adin ni sa mga hunos. Unsa man yung kamay nga box? Sing-sing? Mag-propose na siya na ako. Uy, mau ba? O sure ka, kaprahin mo ng sing-sing. Ay, kontrabida lagi ka, no?
Kang kinsa pa man di ay? Kaya pinuwang rin ako eh. Sige na, sige na. Magtiwas ako gluto. Magpaasifra ko nga wa ko makakita ini. Tanaw na tog unsaon ko niya pag-surprise. Wala ka magsulti nga niya ka din. Wa lang. Surprise lang. Nagluto ko. Busog ko. Aw, unya na lang kung gutomon ka. Sa mga oras ang muli. Unya na. Wa man sa ko'y trabahoon karon. Rose, niya na magdi ka. Buhaton lang din ako. Unsa man na? Magbuwag na ta. Unsa? Mahal, ayaw na ko pag binuang og ingon ana. Seryoso ko. May lain kong babae. Huwag mag-propose na ko niya. Harry, please. Ayaw ko kinaani. Sorry, Rose. Pero, please. Pahawa na sa akong kinabuhi. Unsa? Tinuod ka to? Or basig prank rat to? Tinuod to, girl. Kaya wa magiging niya pugi nga nilakaw ko. Sige lang, girl. Okay ra na. Magkakita ka na lagi og lalaki nga para gyud nimo. Musimba ko. Aron mo gaan ka ang akong gibati. Nganong takan man og tao? Oh. Naay kasala. Si Harry. Tinuod kita nga kaslon siya slain. Ngano? Ngano? Anak. Ma, unsay nahitabo. Anak. May problema gid ay kasing-kasing. Ug maayong gani kinaibuutan nga ni Dunhit sa kasing-kasing sa iyang anak. Mao'y gipuli si imong kasing-kasing. Unsa? Maayo kay nagmata na di ay ka, Rose. Kini si Lawrence, akong anak. Ang igsoon sa tag-iya sa bag-o nimong kasing-kasing. Salamat kaayo ninyo, ma'am. Sir, Og may offer di ay mininyo. Since diingon man si mama nimo nga wa mo ikapalit og para maintenance, mo offer ko nga adto lang una mo puyo sa amo para ma-monitor ka namo. Sige, mama. Daghan kayong salamat. asa maka nila gibutang ilang mga baso? May gipangita ka? Sir, nangita unta kog baso. Uhaw kaayo good. Ilo pagsir na ko eh. Pagkuya na lang. Total, kasing-kasing manasa kong manghon ng imong gigamit. Salamat, kuya. Darang baso. O kung may lain pagkang gikinahanglan, ignalang ko ha. Ako na bahala nimo. Salamat. Boy, basta pwede ka ni Lawrence, girl, ha? Nganong dili? Gwapo man siya. Binuang ra, uy. Dili pwede, no? Maikog ko siyang mama, uy. Nahibaw ko nga gipangga ko nila tungod kay naanak ko ang kasing-kasing sa anak ni mama.
Maong dili ni nako hatagan og Malaysia. Mingaw lagi. Hain man ang mga tao. Naglakaw sila si mama o si mama ni mo. Naslay gitambungan ng party. Mao di ay. Dali, ato tas likod. Nakoy pakita ni mo. Ha? Sige, higda. Ha? Unsi, Saligi lang ko. Higda na ng hapin. Sige na. wow. Nindot kayo mga bituon sa. Nganong nahilap ka? Abi ni mo. Sukad nga gibuwagan ko sa akong ex. Karon pa ko ni bati og kalipay. Aambot nga no, pero gaan kayo nga akong pamati nga nagtanaw sa mga bituon. Kalinti na itong nagpasakit ni mo. Bago na ni mong kasing-kasing karon. Buti pasabot, napapas na to siya. Lawrence, Rose, ganahan ko ni mo. Ambot nga no. Pero, pag una pa lang akong kakita ni mo, bisag katungo pa ka mo mata, wala ko may mutang. Gusto na kong makailan ni mo. Lawrence, sa tinuod lang. Ganahan sa ko nimo. Pero, maikog ko sa imong mama, God. Dili ko gustong lainon niya pagsabot. Ay kabala ka. Nebaw na sa mama sa kong kibati para ni mo. Unsa? Gusto ko muatiman ni mo. Upangga ni mo. O gusto na ko nga, ako mo ipinakauna o katapusan diha sa bago ni mong kasing-kasing. I'm in love with you, Rose. I love you too, Lawrence. Ain't it funny? Is it just luck? Sukad nga nakailan ako si Lawrence og iyang mama. Dili kay nabag-o lang ang akong kasing-kasing. Murasad og nagbago ang akong kinabuhi. Og dako kayo ang akong pasalamat kay literal nga gipangga gid nila ang akong kasing-kasing. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagay ni Rose nga taga Banilad, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga rekolahan, Let the Love Begin. Let the love begin. Let the light come shining. Ang mong kaagi, kibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala at mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawin. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pag-pabila.